So may adlaw mga goy, so for today's video, matik na ko yung gihapon ta. So karon mga goy, di dito sa Island City Mall, no? So mao ni siya ang the biggest mall of Bohol. So karon atong tanaw ng ilang manindot nga mga Christmas display. So diri mga goy, ma-feel jud nato ang spirit of Christmas. So tanang mga goy, magkuyog ta. So mga goy, di ata karon sa grocery area, no. So as you can see, ang ilang mga gwapo ug mga gwapa nga mga trabahante aris nagsuot gyud og headgear, no. So Santa cap ug Christmas headband, no. So diri na lang sa takutob mga goy. So I wish you all a very Merry Christmas o Happy New Year sa tanan. So mga goy, so kita-kits na punta sa sunod natong mga video. So amping mo tanan, God bless.